Watch at your own risk. Ang mga sumusunod na eksena na inyong mapapanood at mapapakinggan ay char lang. Ganon. So hello guys, welcome back sa akong YouTube channel. So pangpunig guys si Kuya Renz. So before ko magsugod guys ato ang kanang content, ato na nakita guys ato ang title nga video reaction ta sa kuan ko no kay naayong adlaw guys kaduha jud si janing comment sa awang channel nga kuan lay ko no i-reaction lay kuno katong naay the lady ba to the lady of heaven ba to sakto ba to ako nang i-reaction ko no usa ko nang reaction ja before ko magsugod before ko mag-react ganina guys ang i-share lang po ninyo nagkuha ako og cellphone dito sa ang ate nambay maragkan ko anpod kanang hagdanan ba unja natingaman ko guys kay pag ambak na nadakdak ko kay sa tinudan guys nadakdak ko kani ahong kani bitaw kani ahong tuo nga kuan tiil wanay force wanay kusog bitaw guys ang ito ko sa kung man ito ko na naglaka matumba ko galit kay mawad ang mawad ang kusog mo natumba ko ganina nagpasalamat ko sa Ginoo kay pagtumba na ato ko sa juta unsa ang naigo ra sa lamisa sa kita kaadto pero nagpasalamat ko sa Ginoo kay wala naigo sa kanang signa pa lansang bound magaling ka to lansang tong lamisa ha pag ana na ha ning kay tumba ga siwat alay kusog ni ahong isa ka tuhod mo na tumba ko unsa pag labyo gina sa naigog ahong sa lamisa unsa masugali ka lansang so mga to nagpasalamat ko sa Ginoo so mao to so karon sa sakit pa marang di pa ko kakalag-lag di pa ko maka-adventure mag-vlog sa gawas kay di pa rin madanag lakaw-lakaw sa matumba ko murag ipatol nga kahit nagtumba kay lisod na ko mabakod guys kung ako kaaga kay kung sampol mulakaw ko nagtumba ko sa daan lisod ka sa ibakod kay wala mga force ang lawas din naglakaw na murag ko tiguwang kay wala may force and pikas kay di na itul ito di asa naglakaw matumba ko. So mo to guys ang share po ninyo. So ato nang sugdan guys ang katong kuan lagi comment ni ma'am nga i-react ko nato ang katong kuan kaning the lady of the first lady ba to? Lady of the heaven ba to? So ato ma-video reaction ta kung sa ato ang kuan dani ato ikadulot o sa video reaction kay mura nindot po ni kaadyo. So ato nang sugdan guys. So let's go. Let's go. Ito na ko. Nalaman kasi makita nang dilabhan guys. Ada ba sila na? Sus Ginoo ko ang bahay marag bahay kikik. So ato nang sugdan guys. So ato nang sugdan kay unsay formal reaction kay nice kuno suro ni kaadyo kay adong before ko nag video reaction guys. Nganong kaduha man siya ning comment. Ang ki-search sa YouTube. Mao di ay kay kuan di ay nice kaadyo po ning istorya siguro po. So ato nang sugdan. Is in shock as a group of terrorists has taken control of large areas of Syria and Iraq. The world can be a cruel and dangerous place. Remember, even if you're afraid. Thriller pa gani guys, murag bubaan ako. Your loving mother, Fatima. Si Fatima. Did your mother ever tell you the story of the Lady of Heaven? The Lady of Heaven. She was very special. Daughter to the Prophet Muhammad. Guys, about this Bible di ay po. So, nice ni kayo sa ida. Di ay mo tan ako. Ani kay trailer pa man ni guys. Trailer pa ni. Face many trials. With my father no longer here to lead us, evil is with those who will extinguish the light of truth. You're gonna let a woman tell us what to do? We will burn her out! God will judge all of you. Yes, judge of us. This year. This world has become a breeding ground of violence. Its shadow will be cast across many generations to come. Discover the untold story. It said some people are so full of faith. They give strength to everyone around them. The greatest thing in this life and the hereafter
is the spreading of peace in the world. Lady Fatima's goodness inspired people to stand up, no matter what the cost. Her legacy lives on. The Lady of Heaven. Hala guys, nindot ka adyo man si Daari ay pod. Mo day po para action ni ate di ay. So sa trailer pa gani guys, makita na kaadyo kanang kung ana ay about God. Grabe makakambutan ni guys, makanahon na ta og magbag-o na ta. Bitaw, this movie guys, ang i-react this movie is nindot ka adyo. Trailer pa gani, nindot na ka adyo. So unta maka-watch ko anay movie ha. Unya, ako ay kasulti guys is kanang nindot ka adyo story kay murag nasa Bible tanan ning istorya, pero ako ban siguro guys nasa Bible ang istorya, pero murag lagi punan na siguro pud para malami ang twist sa pagdagan sa ilang story. So ang ma-react na nindot ka adyo sama kay murag makahilak ta ni siguro kay abot man ni Ginoo kay mo na nahangyo ko sa tanan nga magbag-o na ta kay happy ang Ginoo. Ito sa tanod lang guys is nobody's perfect man, di ba? Nobody's perfect mo nang kitang ta magbag-o jud ta guys kay ang mag-unja ta magbago og naanay pangyayari may tabo mo nang samtang sa jupa guys, samtang napatas kalibutan maghinay-hinay tag bag-o kay hinoon pod nobody's perfect, wala jud tang perfecto man nang aga ko pod is di ba ko perfecto pod guys, kana mo ko sa jup pod kitang tanaw sa jup mo nang maghinay tag bag-o guys kay murag katong manang aong gihangyo o giawhag tanan nga matan-on ta aning the Lady of Heaven. Nindot dyan adyo guys, nindot dyan yung istorya ato ning anon huwato ni kanus ani balabas or sarida sa YouTube kay tan-awon dyan ni full video kay ara man nagipare-react ron kay trailer man kay maadyo ng trailer kay an. So nice ka sa ida guys, makahila ka danig popcorn siguro kay ara man in trailer pa gani buto-buto. Susunod ko. Naada ni tanan ang story ani guys, sa tanan ang family na ay cry na ay horror na sa padiha kay naigingon dre guys nga Jesus will judge you. So agingon din Jesus will judge you sakto man pud kaadyo. Ang Ginoo man jud poy mag-judge nato asa ta ibutang ug ang Ginoo man jud pud guys iset kung asa ka ibutang ana kung imong skills nga na ka gikan na sa Ginoo. Mao nang pasalamat ta sa Ginoo guys every morning, every wake up magampo po ta guys, may po ta giya ni sa every sa ato ang mga trabaho kay arong giyahan po ta guys, way mahitabo nga way kuan sa isang way mahitabo na to baka nang gilaad ka sa mahitabo nang ampo ta mga itagtabang sa giya sa Ginoo. So maro to guys ang na video reaction sa the Lady of Heaven. So ndot pud kaadyo guys nga ako nagawhag atong tan-awon ning kuan bawo cross abot ni salida at alam mo i-check sa atong YouTube channel or sa kuan pa diha sa atong bisanay gusto magsinina, pero karon guys murag gahi pa magsini siguro pud guys kay pandemic pa manang at alam mo anong guys kanang huwaton ang full videos the Lady of Heaven. Nindot po ni kaadyo murag nindot yun ni kaadyo kung mag-watch gali mo kuan guys sa cellphone ra mag-headset yun mo guys kay ma-feelin jo ang salida kaadyo na makahilak na nagpapurnog lansang diha. So salamat kaadyo di ay ni ate, nakalimutan pangan dito ni ate oy nakalimutan kay kaduha jud busa ning comment ka please react da anang the Lady of Heaven lagi ay luuya pala ito mato ang gipansin mo nang alam bang i-react video. So nice man debog ka adyo ate, salamat kay dito titi sa pud istorya oy. So, salamat nimo ate sa imong comment. Nindot pud di ay pud ag imong hangi pa react murag makahilak gud gani siguro taud-taud. Bitaw. So daghang salamat nimo te sa imong pag-comment ug pag-watch sa akong every vlog. So salamat kaadyo guys, especially sa mga Bisaya sa nag-support sa ang channel. So daghang salamat kaadyo guys ug na ako ibabili nga quotes ninyo is nothing is impossible man jud guys, diba? Manang natay pangandoy guys, di jud ta mo kuan guys. Ganina guys nakita ako og kanang movie nga kuan ba Sing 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 cartoon siya pero naay kisa hila man si Bengi na kipo sila kapuso mo festival man guro to. Nice kaadyo na kay makuha manang og na kay pangandoy, don't give up usay may tabo sa kinabuhi kung ana ba kagi hapak na kasi imuhang mga challenge
laban gyapon napalpak na kanang butangan laban gyapon kay mao man imong tujo sa mong kinabuhi mo nang maningkamot lagi ta karon guys. Walang ako pud ron maningkamot ko sa ang YouTube channel nga unta mo angat-angat po tong viewers po baka brad ning us po tong viewers manang ang kaho ako nintatan nga kuan po ninyo ba 1 gilaman po bitaw guys. Basin gamay pa ang viewers guys, pero ako nagkabalo jud po ko guys nga nay mga tao nga nagmahal sa ang YouTube channel. So daghang salamat ninyo di ay God bless sa inyong pamilya o sa imong self nga kang blesses sa imong kinabuhi diha. So maraming sa to guys, ug daghang salamat ug see you for another vlog. So bayog lang ko guwat sa another vlog para makuanta. So daghang salamat guys, ug ako nag-awa nga mag-react sa tan-out ta di ay tan-out ta sa The Lady of Heaven. So bye bye. Salamat kaayo. Amping kanunay.